Kinsay maayo? Ang Dios ra. Unsay gingon? Walay laing maayo. Gawas sa Dios. Ngano may magkang maayo muwali ang tao? Ang tao nagsunod sa maayo sa Ginoo. Dili ang Ginoo nagsunod sa tao kay maayo. Taka ang taon mo. Ra, di ba sunod to? Ito pa. Gawas sa Dios lamang. Ikaw nahibalo nga sugo sa sugo. Ayaw panapaw, ayaw pagpuno, ayaw pagpangawat, ayaw pagbakak, ayaw pagsaksi. Imong tumahod ka sa imong amahan o ginahan. Og siya mingon ka ng tanan, ako nang gibantayan, sukad pa sa akong pagkabatanon. Rabio, sukad pa kuno siyang pagkabataan, ito pa bata pa iyang pagto, hangtod na tigulang na. Iyan ang gisunod ang alagad balag kanapulo, hangtod karon. Di ba?